Pero amon lang kung sa tumong tinguhan na o basig related na sa COVID. Ang pangutana, ang atong mga gwapa nga konsihal unsay style sa ilang adobo. Kana nato pangutan mo niya. Ah, Kani basta mga labi na nga midaog ang ato ang si Ay, grabe. Cindy or Benita. Oh. Dili ni siya ba ang inahan? Si Cindy. Di. Di po na iyan, di po na iyan. Basin mo ni ang tita. Maora man eh. Ha? Mga kagahi, grabe. O inapod siya si paring Juan nga ipanaog gamay ang kanang video ni Consiel Ako siya, pamumo gamay para- taas sa kayang headroom. Ipadugod Ana gamay. gamay para Okay. ang kuan so ipanaog pa para si Madam Musaka. Klaro. Okay. Yan sa iyang ulo dako ra kaayo ang Sa space. tulod na ilang mga kagahi, nakadawat ning bag-o ang Cagayan de Oro City sa Blue Seal of Good Education Governance. Ang pangutana, unsay color sa Blue Seal? Oh, kaya nga ibalaan ni Istin Taneo basta blue seal gani Oh. garilyo na. Lain na nga Blue Seal. Ha? Pagkawa ba nato karon dala sa pag-congratulate sa lokal nga gobyerno labot nining bag-ong nagdawat nga gantimpala Ikaupat na nato ni ngay kayon, ikaupat na. kung pag-ila. Oo. Lain na usab nga dungog ang niabot Blue Seal of Good Education Governance. Wag. Busa ning sayo sa kabuntagon atong gipukaw ang chairperson sa Education Committee sa Konseho makauban ta si Councilor Suzette Magtahas Daba. Ayan, oh. Hi, Konsyal! Good morning! Good morning, Konsehal. Maayong buntag sa tanan. Actually, ikaduha na nino napay alas 6 sa buntag na nawag para sa interview para na ngayong update sa ato mga education program sa Konsehal bayan. Suzette. Suki. Okay. Thank you. Congratulations gikan sa gahi ni Bay Councilor Suzette Daba. Ingon ani ang una natin pangutana siguro Councilor unsay buti pasabot niini nga Blue Seal of Good Education Governance nga nadawat sa lokal nga kagamhanan for 2 times. Yes, Sir Art and Sir Bernie, again, good morning sa tanan followers ninyo, no? Grabe na yun kaayo ka daghan ang inyong followers tungod sa inyong kabibo o kanindot sa inyong partnership. So, kaning Blue Seal of Good Education Governance sa upat gyud ka beses, no? Sunod-sunod gayud. Usually, Seal of Good Education Governance atong kadawat pero murag Grand Slammer man gyud ang Cagayan de Oro City 4 times na nakadawat, no? Aning Seal of Good Education Governance. So, ang sponsor ni ini is sa Nerhia Foundation, PLDT Smart, USAID, Sea Oil, and UNICEF. So, Kasi buti pasabot pandemic na lagi, new Councilor normal. Suzette nga naa kay ingon ani. So, dili tanan LGUs ang makadawat ni ini na ay criteria na ilahang ginatanaw ani, no? It means na ang Cagayan de Oro City are known at the national level sa education programs, effective education programs. So, atong gi-expand ang local school board na membership, no? Usually, it's only around 7. But gi-expand ni Mayor, ang chairperson sa local school board, ang membership ni ini up to 15. So, well represented ang lain-lain nato nga sektor. So, naatay representative from the private schools, no? Kaning APSCOMOR o kaning CAPES, sa elementary schools wherein all members sa big schools na representahan sa local school board. So, napod tayo from the business sector, sa interfaith, and then ang DepEd. So, gi-expand nato para madunggan nato tanan ang lain-lain nga concerns, no, sa lain-lain ng mga schools. And then more students are graduating sa grade 6 na level. So, musod nila hang gitanaw anong nakadawat taog ani nga award. And then ang atong mga readers, no, we all know nga
pinaka-importante gayod nga ang estudyante, especially sa elementary level, i-improve nila ang ilahang reading skills. And then more students are graduating sa grade 6 na level. And then the city, of course, nag-invest og programs, no, na ma-improve ang education system sa ato ang dakbayan. Wow. So, konsil yun sa napagwan. Unsaon yun sa itong gibuhat kita isip LGU nga para Unsa nga criteria ani, no? unsa yung, di ba? Kaya siyempre Kato ako gi-mention a while ago, muto siya ang criteria. And then, what separates counselor sa LGU nato ug sa uban because Oo. katong imo man ipaistoryahan, doon naman pud kana sa lain nga mga lugar. correct. Nganong ang ato amang gyud ang giila nga Blue Seal, murag usa man ni sa kinatas ani nga pag-ila diin giunsa ninyo pag dumala ang natad sa edukasyon sa usa ka lokal nga panggamhanan. No, what separates Walang, us from the rest? ang Department of Education actually mukuha na sila og record sa ato ang mga public schools, no? And then ay mga test, and then gitanaw po nila ang mga ordinances and resolutions approved by the City Council kung unsa nga suporta ang gihatag sa ato ang Department of Education. So the school governing councils are functional. So gipang interview and they nag-visit sila sa lain-lain schools kung ato ang school governing council sa kada school ga-function ba. So ang school governing council, ang member ana is ang barangay kapitan or ang kanang barangay kagawad nga nag-handle sa community and education, ang GPTA president, ang school head, ang atong mga student leaders sa tagsa-tagsa ka school, and different stakeholders, no, nga who are taking active participation para ma-improve ang school nga kung asa sila member. Oo. Counselor, buot din mong ipasabot nga taliwa sa pandemya ang ato ang educational system napadayon gyapon, I mean, or pwede na ko inaan nga muuyon ka ba o misupat ka sa katong gipagawas, although alpak to nga pagpagawas nangayo nag-apology ang World Bank nga itong ilang ipagawas kay dugay-dugay naman to. In spite of the pandemic, no, ang ato abang educational system napadayon labi na nga kasagaran sa mga magtutulo work from home, this is a social distance learning, unya kabalo naman ka labi na kung pampubliko ang pagahisgutan nga the modules inatuura ang paghimo, ang pag-xerox, yun ana. How do you assess sa ato ang edukasyon labot taliwa sa pandemya? Actually, sir, it's a known fact na ang education sector is badly hit, no, during sa pandemic. And ang ato in fact, the number of enrollees sa private decrease, and then we expected na ang uban mo transfer pod sa public schools, no, tungod sa kalisod, and maybe some of the parents na wala nagtrabaho, na menos ang income. But still, no, nalikamot ang ato ang LGU nga ma-improve gihapon og ang ato ang education system dire. In fact, the city government naghatag og 30 million pesos sa atong City Division of Cagayan de Oro para ma-support kung unsay kakulangon because wala man gid na budgetan ang kaning pandemic, wala man gid na nakabalo na this is coming, right? Correct. So we gave 30 million to Department of Education sa Division of Cagayan de Oro motong nag-turn over ta og different sound system kanang outdoor o kanang monitor para magamit po nila sa ilahang online classes. Okay. And then aside from that, wala gyapon undang ang ato ang pag-turn over. In fact, for this year, no, child development centers na itulo ato ang na-turn over in Balubal, Agusan, Tablon, and then Barangay Puntod, and then wala pa nailabot last year, so I cannot enumerate na. And then for this year, napod tayo tulo ka schools nga gi-turn over, like the Kauswaga National High School, ang Puntod National High School, and then the PN Roa High School. So continue gihapon kay
ang ato ang budget ani is from the Special Education Fund, which is 1% of the real property tax Okay. paid no by the taxpayers of Cagayan de Oro City, and of which this fund dili ni siya pwede nga magamit sa lain nga proyekto or programa, but purely for educational purposes. So mo nang continuous ug walay puwas ang ato ang pag-improve sa ato ang educational system dinhi sa Cagayan de Oro. Konsehal, apil ba na konsehal ang faculty dapat sexy, dapat gwapa ang mga teachers? Ana, dapat ingana ba? Apil na dapat presentable, no? And grabe po ang pagpaningkamot sa ato ang Department of Education. We're very thankful for the collaboration with DepEd, because DepEd cannot do this alone. The city government cannot do this alone. So we need everyone's help, cooperation, and we're very happy no nga ang atong mga stakeholders no gikan sa mga sa private sector, sa business sector, grabe lang suporta nga gihatag sa atong mga eskwelahan. And in fact, ang ato ang mga city scholars no scholar sa Dakbayan, of which last Friday rata nag-release og mga names nga nadawat. We have additional 2,056 incoming freshmen na full scholars sa atong city. Napagid na sila monthly allowance nga madawat. Wow. So sila mismo, especially those from the hinterland barangays, ilahang own initiative no nga syempre na ay ginikanan uban nga wala gihapon nakaskwela. Ditudloan nila, nag-adto sila from one household to another, katong mga bata nga galisod og basa, galisod og tuon, kay ilahang ginikanan dili makatudlo kanila. So atong city scholars nag-volunteer. Wow. And even at some of the Very city good. scholars naa sa vaccination area para mag-assist. Kato pong SAP distribution nato last year, naagihapon sila nagtabang. So I'm happy to say, and I'm proud to say na taliwala sa pandemya, ang education is still one of the top priorities of the city government. Alright. Galing. Inya, Councilor, kung ato pong pagalantahon, ang lokal nga gobyerno nang hinusubsag, no, di pakusgan pagid niini ang pagmuntar og mga school buildings labi na sa mga hilit nga kabaranggayan, no? Atong mga mountainous nga barangays, rural barangays, no? So usapon kini sa mga criteria nga nakita po diya nganong nadawat kini nga Blue Seal of Good Education na governance. Yes, it's a big factor, sir, no, kay atong gi-address ang number of students per classroom. So usually, ang uban manggali ng schools, around 60 students, 70 students. And before pa, sir, we have 2 shifts sa classes or 3 shifts sa classes. So ang uban musulod as early as 6 a.m. and then mag-end at 12 noon, and then another one mo come in, and then ang uban 6 or 7 p.m. sa gabi ang makauli. So, dili na safe for the kids, and I don't think so makatuon ta og in one day 4 hours Dapat lang, lang, no? oo. So, it's a reality nga we need really kita sa unang panahon, di ba? Like, taman 5 p.m., 7:30, usahay, dili pagali kayo masabta ng mga lessons, ana nga 8 hours or 7 So, hours. ma'am, wag yun na sabtan si Bernie, ma'am. Diliward, dagan-dagan na nasabtan si, Sir Bernie. Uy, Sayang nabtan. apil mo ba gitutukan ani konsehal ng mga modules karon kay siyempre usab yan na sa mga kontrobersya karon ang module. Sabla ng mga black and white nga picture nga giingon kung unsa ba ni hinog ba ni or hilaw kanang mga ngana. Usab ba na sa atong mga ginatutukan pug karon konsehal? Oo, naghatag og suporta ang ato ang city government niya na sa modules, no? But of course, dili man gid perfect. Wala may perfect gid nga pamaagi, but at least gid grabe ang pagpaningkamot sa city government together with the Department of Education. Alright. At kanang unsa ba gadawat na wag hapon ang lokal nga gobyerno og mga scholar, ma'am, basig naayon naminaw nato nga ginikanan unya buti la ilang mga anak nga makatiwas gyud sa ilahang pagtuon. Duna pa ba unsa bay ilang mga pamaagi niini labi na karon naabay ni ana unsa bay kinahanglan? So
Sir Art, dugay ra nag-close ang atong pagdawat sa mga applicants, no? Usually by every February or March magsugod na tagdawat og applicants. Okay. So na and then nag-close ta last March 31, no? Daghan tayo nag-apply around 3,500 or 4 to 5,000. But ang nakasubmit sa requirements is only around 3,500. So, ang ato ang nadawat, which was just released last Friday, 2,056. Okay, so Incoming Pila man po ng ilang unsa ani konsehal? Pila man po ng ilang allowance day tuod po ani? Gawas nga scholar sila, no? Okay, tulo ka buok, galain-lain, no? Gavary ang amount sa at ilahang allowance. So, ang katong puyo sa hinterland barangays are receiving 1,500 per month. And then katong naa sa city proper Gapuyo, 1,000 a month. Ang ato ang mga city scholars who are currently enrolled at USTT, since walay bayaran na tuition ang ato ang city government, magdawat sila og 3,500 kada bulan. Ani na lang konsyal kung napay mo apas taklos naman di ay open pang bitok-bitok University Cagayan Art. Gwapo. Walay entrance fee. Okay. Walay entrance fee pero nay exit fee. Tapos ang nakalami sa Bitok-Bitok University, ang estudyante mo'y mugrado sa mga professor. Ingana ka. If isa palaw sa Pwede ko mag-enroll, pwede mag-enroll ko di, Sir Bernie. Ayaw na konsehal kay walay entrance ya, wala po exit. mapundo mo. Councilor Susagta ba, pensahin mo in behalf of the City Council and local government units, meaning laing pasidungog nga nadawat karon sa lokal nga gobyerno. Yes, Sir Art, before ko maghatag sa kung man ka ng farewell or parting statement na, I would like to inform also, no? Ayaw sa kaya, adlaw na po ba na mo rin? Adlaw na mo dito. Yes, Councilor. Mag-inform lang pod ko kay daghan man jud mo followers, no? Kay grabe man ninyo hang partnership sa gahi ni Bay sa monitor. So ako lang po i-inform ang katawhan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro nga dili lang kaning formal education ang atong gitutukan, but we also have programs, no, para sa atong mga out of school youth. So in fact in 2018 these are the two major ordinances na atong gi-author, no, atong giduso sa City Council, of which mapasalamaton ta because full support ang gihatag sa akong mga colleagues from the 18th City Council at that time, because it was still on my first term nga na-approve ning expanded Scholarship Code 2018, of which maunang rason nga nung daghan kay ta city scholars karon, no, because this actually started during the administration of my late father, the former city mayor Pablo Magtahas, no, in 1989. Wala pa na institutionalized or wala pa na himong balaod ang kaning scholarship program kaysa 1996 pa, but even then ang charge sa scholarship sa unang panahon naa sa executive office, no, because my father himself was a beneficiary of a scholarship program, tama sa nahimo siyang lawyer. So no wonder nga yahaning sa iyahang administration gusto niya nga na scholarship program. So before we only have around, before pa ta naglingkod isip konsehal, no, before 2016 we only have around 650 to 700 city scholars per school year. Pero karon, no, so every year is a history in the making. So last year 5,000, sa pagsugod na ako 2,000, so from 650 na imong 2,000. But for this school year 2021 to 2022, we almost have 7,000 city scholars. Wow. Full scholars, no? Wala yung mabayaran na matriculation and all. So 7,000 ito ang city scholars by this school year amidst COVID-19 pandemic. And then the second ordinance na ato ang na-author in 2018 during my first term was the establishment of the Cagayan de Oro Technical Vocational Institute, no, na intended for our out of school youth. So natay mga skills training na libre, no, walay bayad.
Saan pa again sa mga out of school youth ni Councilor Tuod kaming vocational training? Naatay online, mag-cover lang, mag-monitor lang sila and pwede sila mag-visit sa ato ang school, no? Dito sa Barangay Agusan, near sa ato ang Barangay Hall sa Barangay Agusan. So, Right. we have the Cagayan de Oro Tech Walk Institute. That's our main campus. No, we're offering 7 different courses like ang kanyang carpentry, ISMAO, NC1, NC2. We also have we have several partnerships with other companies like the Monarch Foundation Incorporated. Ato ang training sa heavy equipment operators, no? And then pag mo graduate ka and nakita nila nga potential ka, they will immediately hire you. So naatay partnership with IIEE and J3 para we will be able to produce quality students also. Then napuntay partnership with USAID and then Ayala Foundation Incorporated. So mo nang daghan-daghan na sad sa ato ang mga estudyante nga nakatrabaho and naka-abroad og ang uban nag-adto og Manila and then somewhere in northern Mindanao para maka trabaho. And then naapod tay partnership, of course I've mentioned a while ago ang Ayala Foundation Incorporated and then with the other government agencies like TESDA and DOLE. And by the way, ang akong i-apas, no, ang ato ang first sitting scholar in 1989 is now in New York, no? A successful businesswoman. So, actually, iyahang na-share iyahang life story in 2018. Kay pagkakita niya sa ako ang post, no? Kay ako magi-public ang akong post sa FB that the scholarship program was already expanded. So, nag-comment siya diretso, so iyaha kong gi-istoryahan about sa iyahang life story, no? She's from Barangay Indahag and then coming from a very poor family. Iyahang uniform, isa lang kabuok, wash and wear. And it was during Dad's time when yes, it was during my father's time. Yeah. Ay, dapat interview na to na kagahi art kay certified gahi na siya di. Nana na siya sa US karon. Yes. Oh, Nana siya sa US. Tagay mi og Tagay-mi kaniya kontak sa na niya. Councilor kaamo siyang imbitahon diri. Oo. Sa ako nga Yes, programa. okay, sure. Kagahi art. Kagahi art Tataling ID. murag angayan na gid mag-vice mayor gid ni si Konsyal Kagahi art. Murag angayan na. Murag angayan na. Ay, ala, dili, Sir Bernie. Murag angayan na gid. Napay isa councilor, napay isa. Yes, sir. Napay isa ka term. Napay sa ka-term. Napakoy one term. Yes, napay one sa term. ka-term. Okay. Mayroon po na niya kasi si councilor dia magulita pa niya in the next term niya kanang Committee on Education kay murag maay man ang dagan. Maayo. Congratulations kanimo. Salamat. Councilor Suset Magtahas Daba. Daghang salamat sa Daghang salamat. informasyon, makahatag inspirasyon labi na sa ato ang mga followers, mga listeners sa Gahi ni Bay worldwide. Daghang salamat. Thank you. Thank you, Councilor. Salamat Sila tayo ang sa mga paghatag gahi, mo. Art Bonhoff Jr. Kita Thank you, ang thank you. update. Alright. Thank you. Sila ang mga gahi,